sa sala ang katawhan ni Yahweh, iyang yatiman o gipalayo. Gikan sa kasakitan o dito daygon siya sa iyang katawhan, tungod sa iyang pagkagamhanan. Bulahan ug dalaygon si Yahweh sa sila, ang dapit nga napormang dakong pako sa agila. Dito walay kagulanan, kay si Yahweh man ang nagatiman sa iyang katahan. Dito sa sala nalipay si Yahweh sa iyang katamahan, nga nagtuman sa iyang kasugoan. Kay ang sila mao ang kamingawan, nga layo sa sistema sa kalibutan. Nahigugma si Yahweh sa iyang katawhan, dito sa sila. Ang dapit nga layo sa kagubot o kasakitan, og walay mga kaaway nga makablagan. Tungod kay si Yahweh mao man ang dalang panan. Bolahan ug dalaygon si Yahweh sa sila, ang dapit nga napormang dakong pako sa agila. Dito walay kagulanan, kay si Yahweh man ang nagatiman sa iyang katawhan. Bolahan ug dalaygon si Yahweh sa sila, ang dapit nga napormang dakong pako sa